sumpay sa atong sugilanon ang babayeng nakapula. Rolinda, usay na itabo nimo. Regor, ang litrato. Ang litrato. Ngano ka? Usay na itabo nimo eh. Ang litrato, Regor. Imong gilapay kining maong litrato sa saog ug nabuak. Rolinda, Palayo na ko kanang maong litrato, Regor. Dili. Ngano ka? Ang maong litrato. Ang kanang litrato sa babae diya sa iyang picture frame. Ayaw ka nang ipaduol ka na ako. Ipalayo ka na. Ngano ka ba, Rolinda? Tanawa ang iyang naong. Rigor. Uwa man ko'y nakita. Nakita nimo sa litrato ni mong babae diri sa picture frame nga imo man gilabay. Dili ko mahimong pasayop sa akong nakita, Rigor. Nakita ko nga bisiga ang mga mata ni alag maong babae. Uguya, ang kangilan sa iyang naong. Naunsa ka ba? Mamahawa na kita din, Rigor. Mamahawa na kita din. Hindi ko pwedeng masayop sa akong nakita. Nakita ko yun nga. Naunsa ka ba? Kalma lang. Mas maayo pa, mamiya na kita din kay basin og tungod ra ni sa gibati na kong kagutom. Kay gigutom na sad ko, Rigor. Tana, manggawas na tanin ning maong bahay. Rolinda! Walagi, girl. Tinuod ka nang gisulti na ko nimo. Miagi sa among atubangan. Mismo ang maong tao nga akong nakita sa maong bahay. Ala, oy. Ay, pagsulti, anak, girl, oy. Ano sa mga girl, oy. Ano ba ito kung malibog, girl? Sa mga gisulti. Huwag ka magtiaw, girl, Nela. Tinuod ko sa kong gisulti ni mo. Tawag yun siya nga ning agi sa mga tubangan. Pag-abli na mo ni mama sa nakumpultahan sa maong bahay. Ala, oy. Basig haunted mansion na. Girl! Ala, girl, ay basig haunted mansion ang inyong napalit nga bahay, girl. Kadlo ka na, girl, oy. Kasi magisulti ng karaan, no? Ala, oy, naginiabat ng puyo diha, girl, ba? Ambot lang yun, girl. Ambot lang. Kung pananaw ko lang ba na, basta may tao yun kung nakita nga nilabay sa mga tubangan ni mama niya itong adlaw nga. Niadto mi dito. Ala, tawag yun siya, girl. Nga nilabay sa mga tubangan ni Mama Rolinda. Hala, oy. Una paragod, be. Oy, dito mag-isgutan niya. Oy, mas maayo pa. Tana sa library na, mag-research na ta dito. Kaya para muna ko tagkuha sa exam ba? Maayo pa hinoon. Sige, tana. Kay gusto kong mawa na ka na sa kung huna-huna. Sige, good. Mas maayo pa, Tanya. Dili mahimo. Wa na kadto. Wa ugwa ka na. Regor! Si Rolinda. Rolinda. Ituklod na ang pultan. Wa na malak. Dahala, sige, itok-mod ko, ha? Ingon sa laom kay imong gihuna-huna, Rigor. Nagpasalamat lang ko, Rolinda. Nga imo kong gidawat. Akip na ang akong kagahapon ug ang akong anak. Mahal ko kamos imong anak, Rigor. Ang pagtagad ko sa imong anak, sama na nga akong anak. Mahal ko kaayo si Rian. Salamat din kayo, Rolinda. Unsa pa may laing nakahasol sa imong hunahuna nga murag lauman kaayo na. Nabalaka lang ko. Kung tinuod ba yun ang gipanulti ni Stacy? Iya lang kadtong pananaw, Rigor. Imposible yun kaayo nga matinuod kadto. Way laing namuyo niya atong baya. Gani, mingaw kay didto. O niya nga nung kalit na lang siya makakitag tao ning labay. Mausap. Ay,
Ma'am, sir, ma'am. Training. Training. Sino itabo? Ma'am, sir. Sir, ma'am. Nga no lagi. Nga no training ha? Si Dairian, ma'am, sir. Nanghagis dito sa iyang kwarto. Unsa? Salamat kaayo ha, Clifford. Uy, huwag hindi sa bayan, boy. Kami to, girl, no? Ano mo salamat pa ka ni Clifford, oy. Bitaw, sakto si Nela. Wa na sapayan, Stacy. Sa imong pagpasakay na mo ba? Wala gini sapayan. Di ba, Nela? Siyempre nyo. Ako kita yung nag-ingon nga pasakyon taniya kay kapoy kay mag-backline nyo. Mas-stress baya ko. Ikaw gini. Eman ni mo ay nila. Logi, tinuod na mas-stress ko. Uy, ato lang manggod nga. May agi sa atong iskwilahan kinis Clifford. Uy, di ba? Tungod kay magikuha ka man imong mga libro. Gusto ka, Nela? Maulagi. Mauni sakay minimo karon. Stacy. Lao magud ato. Bitaw na. Maulagin na, oy. Kalaw sa pangupos kong atong amiga, Clifford, oy. Alam ko kisag pangupaw na, usa di ka, girl. Ano, usa ka, usa problema ni mo, oy. Stacy, may problema ka ba? Wa, Clifford. Oy, usay wa. Isolte na niya, oy. Diba, Cindy, oy. Ug makatabang si Cliff ni mo. Para nga sa ingon nyo, oy. Pero sa ingon ba, mawala ng mga kahaso si mong hunya karon. Ay. Ikaw, good nila. Nga naman ha, Stacy, unsa man na. Pwede mo nimo ko na isulti nako. Kung akong isulti ni mo, Clifford, aminaw ka ba na ako? Of course, isulti. Clifford, Ngano? mutuo ka bag mga elemento? Ha? Elemento? Unsay sunod nga mahitabo? Ayaw lang yun si Piata ang pagpaminaw sa matag sumpay ang babayeng nakapula. Tagsulat, Ace Chavez. Gidalit ka nato sa The Voice Drama Bisaya. Ang babayeng nakapula.